Sumaya palwa taman. Kanalayo padakuan ng Human na gyud. Di bawas na. Na, kadua to hipa nimo. patay. Nga. Puno kayo. Puno kayong truck. Punuan ang truck ay. Ato bisahin ang ay di na ito. Kargani. Nom. Si. Kani. Ha? Tadi dia ay mer. Mari pagka 5. Tama ro. Dua renjo. Long. Agan nabig kisay tanon. Mo Raider. Makai Hello. Buisit ang bawal. Pagkirto. Ano naman?
Patayag, dugo mo part-time, sin sa on-part. Pero dito. Asas, gini! Pero Gridors. Tanggway kanina, magdagdag ka. Ayo. Yan eh. Nel. Nel, lumane. Oh. Arayan ka na to. Ha? Luya nawa po diskarganoy. Dawati hero lukos ka daw go. Bali ang liog. Oh, Drio. Karga Drio. Kami na itako. Dako pangkas. Kaya pa Nel. Mo Nel, betul mo Nel. Yan. Porteben. Ah. Kaya pa manday, kaya pa. Yo, ay porteben. Tom, porteben. Wala naman siguro na. Kita kay kato di ba? Data na. Busy eh. Clearing na. Clearing na.